pinakaunang modernong rice processing facilities na may libreng serbisyo alam sa mga mag-uumag ginagruhan sa Misamis Occidental. Ang Good News Morning Report. Opisyal nga ginagruhan bag-uhay pa lamang sa probinsyal nga kagamhanan sa Misamis Occidental ang duha ka mga modernong rice processing facilities nga nagtanyag sa libreng serbisyo sa pagaling ug pagpaugas sa humay ngadto sa lokal nga mga mag-uuma sa probinsya. Usa ka inisyatiba nga sukad karon pa nahitabo sa Misamis Occidental, kini ubos sa liderato ni Governor Henry S. Waminal. Kini nga mapasilidad nga ana mahimutang sa Barangay Santa Cruz, Tangub City ug Barangay Buena Vista, Oroquieta City ang naestablisyar ubos sa Rice Competitiveness Enhancement Fund kon RCEF program sa Department of Agriculture ug attached agency niini, ang Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization kun BA-PhilMec sa pakigpartner sa probinsyal nga kagamhanan. Ang mga pasilidad sa matag site ang may multi-stage rice mill nga makaproseso sa 1.5 tonelada sa palay ang matag oras ug duha ka mga mechanical dryers nga may kapasidad sa 6 ka mga tonelada matag batch. Kini nga mga pasilidad nagtumong nga makunhura ng post-harvest losses, masubos nga gasto sa produksyon ug pagpataas sa abot ug pagkakompetitibo sa mga mag-uuma sa humay sa probinsya. Gipahayag ni Governor Waminal atul sa inaugurasyon nga kini nga mapasilidad dili lang ay kalabot sa mga makina, apan kabahin sa mga mag-uuma, sa matag pamilya ug sa umaabot. O pinaagi sa ligon nga pakigitambayayong sa national nga paggamhanan ubos sa liderato ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ug Agriculture Secretary Kiko Laurel ug uban sa panaad sa provincial government. Gituman sa Misamis Occidental ang saad niini sa usa ka inklusibo, andam sa pagtubag ug epektibo nga pamunuan. Gimatikdan usab ni Governor Waminal nga ang probinsyal nga kagamhanan midunar sa lote ug bug-os nga ipunduhan ang kinatibuk ang 39.4 milyones pesos nga gasto sa pagpatukod sa matag pasilidad. Gipaklaro sab niya ang dugay na nga mga concerns kalabot sa kakulang sa mabularanan ug galingan nga una nang gihatagan og prioridad sa iyang administrasyon. Wala lamang makaabot sa usa ka tuig human mi-commit sa pagresolba niini nga mga hagit, karon fully operational na kining duha ka mga pasilidad nga gipanag-iya sa gobyerno. Pasabot ni Governor Waminal nga ang paghatag og dugang tabang sa mga mag-uuma nga may minosa ng ilang gasto ug mapauswag ang ani, mapalihok ang pagtubo sa lokal nga ekonomiya nga usa ka kadaugan, dili lang alang sa mga mag-uuma sa probinsya apan sa kinatibuk ang tumong sa kaugalingon nga pagpaigo sa pagkaon. Kini nga proyekto kabahin sa Asenso Rice Farmers Full Assistance Program nga nagtumong sa pagpauswag sa produksyon sa humay sa probinsya o ginansya sa mga mag-uuma. Gipahayag sa mga opisyal sa probinsya nga ang pagbato niini nga mapasilidad ang direktang magbenepisyo sa mga komunidad nga nag-ani og humay ug moamot sa mas lapad nga pag-uswag sa ekonomiya. Kining inisyatiba alayon sa development agenda sa Asenso Misamis Occidental Administration ubos sa liderato ni Governor Henry S. Waminal nga mga misamisnon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Ang tanang rehistradong mga mag-uuma sa probinsya ang mahimong maka-avail niining libreng milling ug drying services.